Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong Mayo 9 giuluhan og ang iyang solusyon. Ang atong teksto makita sa Mateo 13:37. Ang nagpugas sa mayong binhi maong anak sa tao. Kapaglaom, ang ubang mga mini nga mga butang susama kaayo sa tinuod nga butang nga nagkinahanglan kini og usa ka eksperto aron sa pag-ila niini. Katuigan na ang labay matud ni Elizabeth, nakapalit ako og usa ka nindot nga bag sa usa ka sikat nga tatak nga nagpakita sa ang logo sa daghang mga dapit. Ipakita nako kini sa usa ka higala nga mas adunay kay balo may tungod sa mga bag kay kanako. Dili kani tinuod, kini usa ka mini. Kini daw tinuod kanako ug gipangutanan nako siya kun ngano nga naghuna-huna siya sa ingon tungod kay siya miingon kini nga particular nga tatak dili gayud magbutang og mga tahi sa ilang logo. Ang eksperto lamang ang makasugid. Niini nga sambingay nga gisaysay lamang ni Mateo atong madawat ang tubag sa duha ka kanunay gipangutana nga mga pangutana. Ngano nga adunay dautan niini nga kalibutan? Ug unsa ang buhaton sa Dios may tungod niini? Ang tubag sa una mao ang tungod kay adunay usa ka kaaway nga nagbuhat niini, bersikulo 28. Ug ang ikaduha, iyang wagtangon kini sa katapusan sa mga panahon sa makausa ug alang sa tanan, bersikulo 30, 40 ug 42. Ang sambingay nagtandi sa gingharian sa langit ngadto sa usa ka sitwasyon nga makita sa usa ka kaumahan. Usa ka tawo nagpugas og maayong binhi, apan usa ka kaaway miabot og nagpugas og mga bunglayon, mga sagbot, Grego sisanya, taliwala sa trigo, mga bersikulo 24-25. Kini nga mga matang sa pagdaot sa agrikultura nga kasagarang gigamit ingon nga mga panimalos, silutan sa balaod sa Roma. Milabay ang panahon ug sa diha nga ang trigo mitubo ug namunga, ang mga bunglayon mahimong mailhan na. Bersikulo 26. Sa diha ang mga mamumuo sa tag-iya mitanyag sa pagsulbad sa dayag nga problema pinaagi sa pag-ibot sa mga bunglayon, ang agalon mihangyo kanila nga dili usa. Dili tungod kay kini dili nila mailhan, kun dili tungod kay tingali mahilakip pagkaibot ang mga trigo, bersikulo 29. Ang mga gamot na lambigit ug ang tag-iya sa yuta na balaka pag-ayo may tungod sa trigo. Gipatin-aw ni Hesus kini nga sambingay sa dakong detalye sa bersikulo 36-43 ug gipadayag nga ang nagpugas sa maayong binhi maong anak sa tawo ug ang umama ang kalibutan ug ang kaaway nga nagsabod kanila maong yawa. Bersikulo 37-39. Kapaglaom, kini ang dakong panagbangi tali sa maayog sa dautan sa usa ka sambingay. Gipatan-aw ni Hesus nga sa katapusan sa kalibutan, iyang wagtangon ang dautan sa makausa ug alang sa tanan. Oo, ang dautan sa katapusan hingpit nga pagalaglagon, ang dautan sa makausa ug alang sa tanan. Oo, ang dautan hingpit nga mga wala. Kini usa ka nitinubdan sa kasiguran alang sa mga sumusunod ni Kristo. Gisultian kita ni Hesus kung sa unsa nga paagi matapos ang tanan ug nagmadaugon si Hesus. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga sa katapusan sa kalibutan imo nang wagtangon og pagalaglagon ang mga dautan ug hatagan og kasiguruhan ang mga sumusunod nimo ug nga sa matapos ang tanan magmadinaogon ang maayo gikan sa dautan. Tabangi kami Ginoo nga kanunay magatutok lamang kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.